RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mga unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Dindo, 28 anyos. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong rights isip amahan. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ikaw po may nakasa. Ikaw po may makigbuwag. Wa kay ebidensya nga nagbinuang ko nimo, maong ayaw patakagyawit diha anang bakba nimo. Mudinay gyapon ka bisag nakita na ka sa atong silingan. Ta uy. Daga mga silingan na to dinhi mga chismosa kay uy. Naibaw man ko ba? Nga may kalagot na sila nako, mong ila kong butang-butangag storya. Kung sa may rason. Ha? Kung sa may rason nila para maglagot sila nimo. Ay sa pamanday idi na suya. Mahimo ba Dindo? Dili na ko kinahanglan mo explain pa nimo kay wa naman sad ni padul nga ng atong relasyon ba? Makigbuwag ko nimo. Ug dad-on ako ang bata. Dili ko mosugot. Di ka makapugong nako kay kung buot hunaon-naon, wa masakay tarong nga sustentos bata. Usa pa, ako ang inahan, busa, anhin ako ang bata. Milani. Daan pa bitaw ko atong kapuyo nimo. Gingnan bitaw tikang daan. Dili man ka maminaw nako, God. Ma, ayaw na lago ni puning ako problema. Ay, unya usaon na nimo gidaman niyang bata. Ato na ko siya, ma. Makigistorya kong tarong niya aron nga mubalik siya nako. Na, mayabag. Makigbalik yun ay ka ato bisag gibinuangan na ka. Ha? Ma, naanami anak. Usa pa. Basin tinuod nga chismis ang tanan. Wa pa sa ebidensya, di ba? Nayabag na gyud ka Dindo. Na, ambot lang nimo oy. Bahala ka. Total, dako naman ka.
Dili bagi istorya ko anak nimo. Tito Pangyo, alam ko. Bisag, tungod na lang sa mong anak. Kagahit ba mo ko? Di lagi sa bagi istorya nimo. Anong mamugos ka man? Pa, Oh, biyae lang sa mi. Sige. Milani. Asa pa may tuyo ni mo din, eh? Milani, maluoy ka. Balik na ko, day. Bisag, tungod na lang sa atong anak. Ha? Noon sa mga taon ka din do, eh? Pero ansa? Para lisod-lisoron ko ni mo? Ni gani mo, no? Di man gani kahapit makapalit o gata sa mong anak o niya imo kong pabaliko ni mo? Milani, nahibaw ka. Pila rin income man ako. Ay gani, ang imong kita, paigo rin ni mo. Kuwangon pa man gani usahay? Unya gusto na hinon ka mo balik mi ni mo? Milani. Oh, please lang. Pahawa na din, he. Kuyawa gud niya. Bisan pag siya ang inahan, dili na niya pwedeng buhaton nimo. Dako gihapon kag katungod tungod kay amahan ka. Ma, Ay, ikaw man sad good. Sa una bitang giingnan ti ka nga tiwasan na lang ning pagtuon kay duha na lang ka tuig unya mo graduate na ka. Wa man gyud kami agwanta. Kay gipili man nimo manarbaho anang gamay kay sweldo. matiwas ko eskwela, ma. Nya, Tiwaso na ako ang kurso nga education. Unya mo take og let exam, hindi ko man. Ako magkidaon sa. Nako ikagasto para i-fight ang akong katungod isip amahan. Dindo. Ma, nakapasal ko. Usa na gid ko kabaystro, ma. Yes! Salamat sa Ginoo. Congratulations, anak, Dindo. Salamat, ma. Pre, kung dasdiay kay maestro na gyud ka. Salamat, pre. Ato de pre ba? Nakabalita man ko bahin ni Milani. Naaraman kuno siya gikapuyo ron. Unsam gyud kita tinuod pre? Unsa, pre? Sa tinuod lang, wala ko ilabot kung naman siya ikarelasyon ng akong ex. Ang ako lang gikabalakan, babae manggod ang among anak. Unya, nakigpuyo siya og laing lalaki. Tungod sa kadaghan ng binuang karong panahon na, dili lang malikayan nga magkahuna-huna ako bati. Og isip po sa kaamahan nga gipalayo nako ang akong anak. Nang hinaot ko pirmi sa iyang kaluwasan. Ug unya, milagro kay ikaw ang nakikita na ko ron. Mag 7 years old na si Inday. Usa naman gid ka maestro karon. Mangayot ako para sustento.
Unsa man ka tinuod nga na nakikaipon karon? Unta naman ka. Kilabutan na, uy. Ang angay ni mong fokusan nga makasustento kas bata. Wala ko'y labot nimo kung mag-unsa man ka. Ubisan kinsa pa ng imong gikarelasyon diha. Ang ako lang, dili ko gusto nga dunay laing lalaki nga motipo ninyo. Tungod kay babae ang atong anak. O gusto may labot ni mo? Kuhaon ko ang bata. Anhi siya nako. Buang ka? Imo ipalayo na akong anak? Dili na ko siya palayo nimo. Ang ako lang, nga anhi siya nako kay mas safe siya. O gusto may buti mo ipasabutan na pagka-istorya, ha? Nga di siya safe o ba nako? Kung gusto ka mo suporta ko sa bata, kinahanglan nga anhi siya nako. No maestro ka lang? Kamao na kang manghadlok? Pasultihan ta ka. Wa ko mahadlok ni mo dindo. Kung kinahanglang kasuhon ni nako aron ka lang mohatag og suporta sa imong anak, buhaton ko na. Bilan eh. Kung magmagahi gid ka, di ka na gyud unya makabisita pas imong anak. Bilan eh. Pastilan, kalisod bag-utok anang imong ex, oy. Kung kasuhon gyud gani ni hala, at bangi. Ma. Pero, unsa may akong bawat anak, ma? Doon na, kay amahan ka. Dako kag bawat anak. Usa pa, wa ka nidagan sa imong obligasyon. Siya mo ay nagpalayo sa bata, gikan nimo. Ma. Ako pa ni mo, pre. Ipadaan na lang na imong suwat sa DHP, pre, kanang kining akong suliran. Kilibre man lang tambag sa imong pangutana. Mabitan na kung una pre. Adto na lang ka dito, pre. Kay mo bayad kag consultation sa mga attorney, mahal ra ba jud kayo? Wala libre ana pre kung pananglit gusto kita nga naiyabogado nga atong ika-istorya sa personal. Kanang bahin na, pre, murag dili sad ko sigurado, ana. I-apil na nagpangutana. Sige pre, salamat. Ang sabot pa sabot ini. Child custody dispute o visitation rights? Sa ato pa, dili na gyud ka niya pabisitahon sa inyong anak. Dili na ma. Oh, naunsa men taon nas Melanie, oy. Di na mahimo. Pangitaay nagpaagi din do. Ayaw pagsugot nga pildihon ng kaatong imong ex nga way huna-huna. Ma. Nakalitang giko sa dihang akong nakita nga naipapil para nako o pag-abli nako child custody dispute o visitation rights. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Unsa may ligong basihan sa korte aron kuhaan og katungod ang usa ka ginikanan? Pwede ba nga kuhaon sa inahan ang katungod sa amahan nga way court order? Sa wa pa mi moabot aning bahina, kuan manggod, iyang gipalayo nako ang among anak kay gamay ra manggod kog sweldo. Unya, ingon pa niya, dili ko no kapaigo ang akong sweldo sa pagsuporta nako sa among anak. Ikaduhang pangutana. Muangkon ko nga doon ako'y nataligamaan nga mga higayon nga wa ko makasuporta sa akong anak kay mipadayon ko sa akong pag-eskwela aron nga makakita ko og tarong nga trabaho ug doon ako'y ikasuporta sa akong anak. Pwede bang gamiton sa akong ex katong mga nataligamaan akong higayon nga wa ko makasuporta? Magamit ba to niya as
act of abandonment sa akong bahin sa korte, isip amahan? Ikatulo pangutana, sa tinuod lang, willing kay ko nga muhatag nagsuporta karon. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Gusto unta nako nga anhin nako ang bata kay wa ko'y salig nga nanay kaipon ang akong ex. Unya, babae pa gyud ang among anak. Pero matod sa akong ex, wa kuno ko'y labot kay ang angay lang kuno nako nga fokusan ang para sustento sa bata. Unsa may dag-anan nako ining bahina. Ikaupat og katapusan. Unsa may kalahian sa full custody o shared parental authority. Kung naamang gani bag-ong gikaipon ang inahan, pwede ba niyang ipadap ang bata nga way consent sa amahan? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dindo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang mohatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Masig unsa pa ng mga punto ha guys ay kagool. Amo ng paningkamutan tubagon, medical nas Dr. Rene Obra, mga personal, emotional na itong mga pangutana o mga problema, ipadagin ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaut unta matag paminaw ninyo. Inspired mo na may makutlong pagtulunan, makasabot mo nga kinabuhi nato. Di gyud na perfect. Nothing is perfect in this world. Di gyud na pwede nga mahimong perpekto ang ato ang kinabuhi nga numan. Anak gyud ng life, guys. No? Di man nato ma-appreciate ug unsa ang naa nato, kinsa ang naa sa ato ang kinabuhi. Di nato ma-filter kung kinsa ang tinuod. Diha man nato ma-filter, guys. Kana ganing galisod ta. Kana ganing walang-wala ta. Nga naa sila. Kana at our lowest point. No? So, ayaw mo kabalaka kay kitang tanan na atay bago, gibago, na atay mga giagian. Importante taas ang ato ang pagsalig sa kahitasan. Trust in the process. Salig sa ato ang kaugalingon ug di mawagtangan og pag-asa. Okay? Letter sender nato karong adlaw. Si Dindo, 28 years old from Cebu City. Tungod ni nga iyahang katungod isip amahan, no? Naa naman ti relasyon ng iyahang ex. Ang iyaha is that nabalaka siya kay nakigpuyo man og laing laki, no? Ang iyahang kapikas didto unya ang iya pag yung katungod uban isip amahan ang kustodiya, medyo nagkagubot gyud siya, no? Kay nangayog cold child custody og visitation rights. Muna yung mga pangutana. Unsa may ligong basihan sa korte aron kuhaan og katungod ang usa ka ginikanan? Pwede ba kuhaon lang sa inahan ang katungod sa amahan nga way court order? So wala pa mi moabot aning bahina manggod kay ilang gipalayo nako ang among anak kay gamay raman kog sweldo ato unya. Unya iyang unya matud niya dili kuno kapaigo akong sweldo sa pagsuporta sa akong anak. Okay. Klaruhon nato no nga kani siya wa ko ka ang inyong pagpuyo no murag wa man ni benepisyos kasal sa ako ang pagsabot ha. But anyway, we will clarify and classify no kung unsa gyud ang mga katungod sa usa ka amahan. Duha man gud na ang classification. Magdepende kung minyo or di minyo. Aritas di minyo. We've been very clear nga kung ang bata illegitimate na anak gawas sa kaminyoon kay wa na minyo ang iyang mamagpapa, ang katungod gyud or ang custody ngadto gyud as mama. Ang naa sa papa ang iyang katungod atong tawgon og visitorial rights. Of course, kung maayo man gud ang inyuhang pagsabot, pagbuwag, no, nya magkasinabot lang mo nga maski pag visitorial rights imo perhatagan ka og custody or joint custody, depende ra gyud na sa inyuhang pagsabot, no? Depende gyud na siya. Apan kung ug dili gani if you need more then pwede kita mo adto court, no? Mananghid ta and always tan-awon man gyud pud na sa korte kung unsay makaayo
no, sa development sa bata? Where will it be more beneficial to the development of the child? Kay di na priorities bata, unsa inyong relasyon ug nagka-husay ba mo, maayo ba mo pagpakigsabot or relasyon after the relationship? Way labot ang kurte ana, uy, ang iyan tanaw no, ang unsay makaayo para in town sa bata. Okay? Now, kung ang mamagpapa minyo, then that's a different story. Ang custody gud ana joint unless the child is 7 years old and below. Pero kung mapamatud-an pod again, no, balik kita welfare of the child. Dili pod maayo maski pag below 7, mas maayo ngadto sa papa mapunta ang kustodiya, then adto gina dito. But normally joint custody gina mamagpapa. Ang paghatag og suporta lahi pod ning istoryaha, because whether you are married or not, so long as you are the parent, maker kapag himo anang bata, naamoy katungod, dili katungod, obligasyon na ninyong duha. Guys, nga, muhatag og suportas bata, no? And ang support will always be dependent sa means of the giver, balansihon pod nato sa needs of the child. Kaya ang mampod, no, kung ato apong paskwelahon ug international school, ang bata sukto natong papa ang sweldo minimum, rank and file over rapod, no? Ari rapod ta ka level sa estado, no, sa ato ang life, dili pod tagkabot mga langit nga di nato makabot, no? Ikaduhang pangutana mo angkon ko nga doon ako'y na-miss nga mga higayon nga wa ko makasuporta sa akong anak kay nipadayon ko sa akong pagskwela aron makakita ko og tarong nga trabaho ug mas na ako'y means nga makasuporta sa akong anak. Pwede bang gamiton sa akong ex tong mga na-miss na ko nga higayon nga wala ko makasuporta? Magamit ba to niya as act of abandonment sa akong bahin sa korte isip amahan? Actually, no. Like I said, depende gud na sa means of the giver. Pero naadjud kay trabaho atong panahona, no? Kinahanglan sad gyud kamo tagana og certain amount para sa unta sa bata. Kay obligasyon man na nimo maski pag naa kay gibuhat nga pagkabot sa imuhang damgo para sa imong kaugalingon naa manggudtay anak. Ato na gyud nang i-appeal sa ato ang plano ug sa ato ang budget, no? So need gyud na pud nato unta. Pero it cannot be taken super gyud against you, no? Pwede nato tong mahimong rason pero moving forward dapat gyud muhatag gyud kag suporta regularly. Okay? Ikatulong pangutana, willing gyud kaayo siya muhatag, no, sa pagkatinuod lang og suporta karon. Pero under one condition, gusto unta ko nga anhin ako ang bata kay wala ko'y salig nga naanay kaipon lain ang akong ex unya babay pagyud ang among anak. Pero matud sa akong ex wala kuno ko'y labot kay ang angay lang kuno na akong fokusan ang para sustento sa bata. Unsa may laban ako aning bahina. That is correct. Sakto si ex kay lagi sa akong giingon nimo, the most that you can do is either fight for a joint custody, labi na kung minyo mo, pero kung di mo minyo, taman ramang gudas visitorial rights. Di pod na magdepende, di pod na to himuong kondisyon. Di pod yun ta pwede mo ingon nga okay ko one condition. Di man na pwede ingon ana kay ang kanang support, no strings attached gyud na. Wa gyud nay labot ng ingon ana, no? So dili na pwede nga moingon ta nga muhatag ko basta maune, no? Ingon ana, dili pwede nang ingon ana. Way labot, no, ang paghatag condition because the giving of support is not dependent on any conditions. Way labot. Ikaupat o katapusang pangutana, unsa may kalahian sa full custody ug shared parental authority. Kung naa manggani bag-ong gikaipon ang inahan, pwede ba niya ipa-adapt ang bata nga walay consent sa amahan? Okay. Arita sa last question nimo. Ang last question nimo nangutana siya nga kung pwede ba ma-adapt, dili pwede ma-adapt kung walay consent sa papa, labi na kung sa birth certificate naa nakabutang angan sa papa o gi-acknowledge sa papa ang bata. Okay? So, dili pwede na. It has to have the consent of the biological father. Ang full custody, nag-ingon nga, anha gyud nimo or anha gyud sa mama, whoever has full custody, sa bata, anha gyud na magpuyo, Monday to Sunday, 24/7, anha nimo. Pero kung shared custody gani, magsabot mo. Pasko, arinako, New Year na animo, Monday to Thursday, anha nimo,
Friday to Sunday ari nako except og unsa nga okasyon kung birthday nako unya matumong og Domingo ari lang gihapon nako mga ingon ana nga depende kung magkasinabot mo pwede ra gyud mong magpinirmahay nga ingon ana ang inyuhang kasabutan kabahin sa kustodiya. Pero maabot gani pod ang panahon nga pwede na mo pili ang bata na apoy third party ang bata dunggon pod na paminawon ug unsa poy makaayo sa bata. At all times it will always be the choice of the child or anything that will be for the welfare of the child. Ana gyud na ha. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.